Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan C&A Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini mga higala inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acaba. Bino adlaw na usab karon nga Miyerkules, no? Pizza 28 na kini sa bulan sa Agosto tuig 2000. Dili mahigala. Dili taron Miyerkules, Huwebes na gahapon raman tong bayt para. Pizza 29 na kita manghigala, no? Adlaw na usab karon nga Huwebes, no? Pizza 29 na kini sa bulan sa Agosto tuig 2024. Ako lang gihapon kini mahigala inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acaba. So banato na mahigala, no, dili ron gahapon ra liwas na maron, no, liwas gahapon ra tong fiesta sa San Agustin. Karon ko ana liwas na, no, pizza 29 na kini sa bulan sa Agosto tuig 2024. Wala, no. So kumusta naman na nato mga kaigsunan nga mga bakunganons, no? Mga bakunganons, no? Kumusta na, no? Congratulations, no, sa inyong sa malampuson ninyo nga pagsaulog sa inyong kapistahan, no? Congratulations Monsignor Glenn Corsiga ug mga kaubanan kaparian dinha sa parokya ni San Agustin sa Hepo dinha mismo sa lungsod sa Bakong. Ug ang tanan gyud nga mga nagdebosyon, no, diris manhuyod pod sa may barangay Suba, no. Congratulations po, no, dinha sa barangay Suba, Manhuyod, Negros Oriental, kansang patron mao si San Agustin. Ayan, no. Hala, no, padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatonon ni ining kabudtuhon. Bino ari kita mahigala sa atong Saint of the Day. Bino ang atong Saint of the Day karon. Pizza 28 ni ining bulan sa dili lagi taron kuan kuan taron pizza 29 na, no. Sa bani mura magpabili na akong huna manghigala sa pizza 28, no. Nagdebosyon gid siguro ko, no, sa ato ang mahal nga patron din, ha, kay tiaw bagunang sige na akong balik-balik. Pero karong adlaw mahigala the martyrdom of Saint John the Baptist. Ayan, no. So karong adlaw ang matud pa ang kapistahan, no, sa matud pa kamatayon sa kining magsasangyaw o magbubunyag sa atong Ginoong Jesucristo nga mao si San Juan Bautista. Unya panaan sa tao nga lango sa alak, usa ka rayna nga matud pa madaugod, no, sa iyahang ug usa ka matud pa mao kana ang nahimong kasaysayan usab sa kamatayon ni San Juan Bautista. Kini si San Juan Bautista manghigala, Saint John the Baptist, kan man lagi ni siya kanang gitawag natug magsasangyaw, no, unya usag gyud sa mga naigo sa iyahang mga pagsangyaw mao kining gitawag og nato og kirida, no, ni Herodes, no, si Herodias, no, maorbot sila ngalan, no, Herodes o Herodias, niya na, no, nagkapares oro ning duha si Herodes o si Herodias nya kay kanang magwali si Saint John the Baptist mga igo man silang duha kay kini si Herodias asawa man sa igsuon ni Herodes. So nya murag na nasuya si Herodias kay sige siyang maigo sa matud pa pagsangyaw ni San Juan Bautista, mao kadto nga nakahukom siya nga iyag yung paningkamutan na mapatay niya si San Juan Bautista. Ug napatay gid niya sa usa ka higayon ni ana adunay gitawag na tugsalo-salo sa palasyo unya ni sayaw ang anak ni ang anak ni Herodias nga mao si Salome. Ug maayo man naging pagkasayaw nya nahubog-hubog na pod og jutay si Herodes ug tungod sa iyang kahimuot nga maayong pagkasayaw ni Salome, no, ang anak ni Herodias ug ang nahitabo iyang gisaaran nga pangayuan bisag unsay imong pangayoon ug nangayo pod ang tawo nangutana ang iyahang
ang anak ni Herodias kuno siya atong pangayoon. O niingon siya nga pangayua nga putlan og ulo si San Juan Bautista. O dito naputlan gyud in taon ang si San Juan Bautista. No muna no. So muna nga karong adlaw gi sa ulugan nato ang iyang kapistahan si San Juan Bautista sa kapistahan sa iyahang pagkamartir. No ana no. So sa may pagtulunan, of course, ang kining pagbuhat og maayo di ay dunag gyud usahay gitawag natong dili mayong sanglitanan, dili mayong sangputan dinhi sa yuta apan didto sa langit aduna gyud mayong sangputanan. Masuman usa kang ganti sa martiryo, no? So ingon niya na. So dili na kay mabalaka og makapatay sa lawas apan dili makapatay sa lawas sa kalag. Ingon niya na ha. So karong adlaw mahigala we are remembering kanang sa kanang June 24 kuan man na. Muna kapistahan ni San Juan sa iyang pagkatao, no? Pero kanang karong adlaw no August 29 ang kapistahan sa iyang pagkamartir, no? Paro nahala no padayon ta mahigala sa tuang nga mga buhat tuno ni ini kabuntuhon. Bino ari ta mahigala sa tuang uban pang mga kalihukan. Abino ato karon ang ari kita sa CBCP News, balitang simbahan ni ining kabuntuhon. Filipino Knights, no, CBCP News ta mahigala. Filipino Knights urge to take leading role in opposing kining Freemasonry. No? Mao kana ang matud pa diri sa Binisaya mahigala ang mga miyembro sa Knights of Columbus dinhi sa Pilipinas giawhag no sa usa ka bisita nato no si kining Supreme Knights do Patrick Kelly nga matud pa niya kamugyud no nga mga miyembro sa Knights of Columbus diri sa Pilipinas kamugyud ang mag-una no sa pagpakigbatok ni ining Freemasonry nga nag-anam og kadaghan no ang mga membership diri sa Pilipinas no matud pa no the Knights of Columbus now has more than 2.1 million members worldwide no ubay-ubay po gid no with over a million of pidaghan mo pud ang kuan diri sa Pilipinas with over a million Filipino Knights spread across nearly 4,000 councils in the country. Unya, sa Cebu lang, the Knights have launched a program no in partnership with Arisi Foundations to help spot the signs of trafficking and sound alarm. No? So karong adlaw mahigala gi atong so karong atong nakalabing adlaw pag-ari ni Supreme Knight sa Knights of Columbus na si Patrick Kelly giawhag niya ang mga Pilipinhon nga miyembro no sa kining grupo nga Knights of Columbus kining KFC nga sila gyud ang mag-una sila gyud ang mga frontliners sa pagpakigbatok ni ining Knights of Columbus nga number 1 nga nagmatod pa nakigbatok gyud sa Katolikong simbahan. Mao kadto mahigala mga balitang simbahan ni ining kabuntuhon ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Bino ari na ta mahigala sa atuang nga kining katekism no so atong katekism mahigala ha. So ang atong topic karon ako naman ta chapter 3 na ta mahigala sa atuang paghisgot-hisgot ginagmay sa ato ang katekism sa Katolikong simbahan no so ako na ginaingon kagahapon ang title sa chapter 3 sa atong libro nga gikuhaan atong textbook nga gigamit ang Catechism of the Catholic Church chapter 3 Man's Response to God no kay sa chapter 2 mahigala kuan man to Sacred Scriptures no Sacred Scriptures so gipadayag sa atong langitong amahan pinaagi kang Kristo kung unsa ang mga pagtulunan kung kinsa siya o unsa usab ang mga pagtulunan nga gitudlo no gani sa Sacred Scripture masabtan nato pag-ayo pinaagi sa mga pagtulunan ni Kristo. So karon ang chapter 3 sa ato nga topic ari kita sa man's response to God no ang unsa man ang tubag sa mga tawo ngadto sa Dios tungod sa pagpadayag sa Dios nga rikanato. Of course
Ang tubag niya na, what is the response of man to God? Of course, the answer is faith. Pagtuo. So, gidefine diri mahigala kung unsa man kining faith, no? A man, complete submission of man in his intellect and his will to God, no? Complete submission of man in his intellect and his will to God. Ano sa ato pa ang pagtuo di ay maikumpleto gyud nya paghatag, no? Paghatag ngadto sa Dios, no, sa iyahang pagtuo pinaagi sa kalantip sa iyahang pangisip ug manusab sa walay gitawag natong ug sa tibuok niyang kabubuton. Atong balikon ha. What is faith? Is the man's submission of his life to God in his intellect, with his intellect and his full willingness to accept God. Sa ito pa, full intellect and his full willingness to God, to accept God in his life. Sa ito pa, kumplito nga paghatag sa tao sa iyang kaugalingong nga do sa Dios, kalakip na ang iyahang kalangtip sa iyang pangisip ug ang iyahang kadasig sa pagdawat sa Dios. No? So naghisgot na malaman ta sa Article 1, mao kini ang ato ang mabakbat, no? Obedience or faith, I believe. No? Sa ato pa kita mismo, I believe, no? So unsa man ang dunay mga daghan kayo, no? Daghan kayo ang mga sanglitana nato sa hingpit ug lig-on nga pagtuo, no? Unya usa sa nahimong modelo nato, no, sa hingpit nga pagtuo mao si Abraham, no? Kung atong basahon sa Genesis 12:1-4, nasayra nato, no, pinaagi ni ini mga teksto sa Biblia sa Genesis chapter 12 verses 1-4 nga gituman gyud ni Abraham ang sugo sa Dios ngadto kaniya, no? Gisugo siya nga biyaan ang iyahang pinuy-anan sa Ur ug moadto siya sa yuta nga wala pa ni siya masayod ug unsang klasihang yuta. Tadihang gisugo siya, gidawat, no? Sa to pa ang hingpit nga pagtuo di ay inubanan gyud na sa ginatawag natong hingpit usab nga pagtuman sa kaubuton sa Dios. So dili ta makaingon nga hingpit ang imong pagtuo kung dili hingpit ang imong pagtuman kaniya. Unya kini si Abraham, no? Giilas siya nga amahan sa tanan nga matuohon. Nganuman tungod kay hingpit gyud, no, complete ang iyahang pagdawat o pagtuman sa kaubuton sa Dios. Ato kanang mabasa sa Genesis chapter 12 1-4. Unya sa Hebreo chapter 11 verse 17, no, nisangput pagani kini sa panahon nga diin andam pagani si Abraham sa paghalad sa iyang bugtong anak nga si Isaac. Ana, no? Sa ato pa ko nang ginaingon sa Biblia or sa atong mga tradisyon, daghan kaayo ang mga gunay gitawag natong complete obedience to the Father as a sign of their faith. Pero usa sa mga matud pa exemplary gyud, no, complete gyud, mao kini si Abraham. Nya ikaduha si Mama Mary, no? Si Mama Mary perfect gyud. Perfect embodiment, no, embodiment of what it is to be a true Christian. Perfect, wala gyud kay ikasaway, no? Gani kung atong basahon sa Lucas 37 sa 38, gidawat ni Mama Mary ang tanan nga gisulti sa Anghel Gabriel ngadto kaniya. She accepted everything. Ug gani nagpaubos pa siya, niingon siya nga matud pa niya, suluguon ako sa Dios, matuman dinhi kadako ang tanan nga imong gisulti. Ano? So ingon ni ana nung ang ato dayang pagtuo pinasubay sa mga pagtulunan nga atong nakuha sa Biblia, sama atong pinakuha sa Biblia, adunay mga sanglitanan, no, nga nakatuman gyud, no. Unang-una, ang pinakamodelo gyud mao si Abraham. Ang pinaka-perfect gyud, no, nga nakatuman gyud sa kaubuton sa Dios, mao pud si Mama Mary. No, ato kanang mabasa si Mama Mary sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 37 hangtod sa 38. So ingon ni ana, no, our man's response to God, no, obedience through faith. Obedience through faith. Sa ito pa
ang ato di ang dakong pagtuo o pagsalig sa Dios makita pinaagi sa atong pagtuman sa iyang kaubuton. So mamalandong ta mahigala ha. So kining pag-ila nga kining gitawag nato may pagtuo ta sa Dios sayon ra na. Sayon ra na kaayo kay pwede ra man og lip service lang, no? Lip service ba kana bitong pinaagi ra bas istorya ba? Ug sa pinulungan pa nato lip service na siya. Pero kung ato gyud na siya nga ibatod pa ipakita gyud sa tinud-anay lang ang atong pagtuo ay should be accompanied with obedience to the Father. No man ay gitawag no dili pod murmuring obedience to the Father. Kado na may uban nga mutuman man tuod property pong bagulbula. No dili ang atoa is matod pa loving obedience to the Father. And that is number one. No sa ato pa man's response to God is faith, and obedience and faith can be perfectly expressed through obedience to God. No, sa ato pa nagipadayag man lang ni Kristo sa Ginoo no ang iyang kaugalingon diri kanato pinaagi sa santos nga Biblia, no, balaang kasulatan, pinaagi sa mga tradisyon, pero ang atong tubag ni ana pinaagi sa pagtuo. Unya mo hisgot na gani kitang pagtuo usag yun sa mga ilhanan nga hingpit ang imong pagtuo kung ikaw hingpit usab na mutuman sa kababuton sa Dios. No nya kana napakita na kana no daghang iya nakatuman ana. Unang-una number 1 is the model of faith nga mao si Abraham. No grabe to kang Abraham no. Giingnan siya nga lakaw biyahe na imong gwapong lugar adto dito sa lugar nga wala pa gani makaadto si kuno patay masayo dugong sa pudog ni. Pero diadto siya. Unya niingon ang Ginoo nga patya ng imong anak ihalad sa altar. Pasyon pud gulta niya. No grabe kayo no. Unya si Mama Mary perfect nga naman tungod kay sukad pagyud sa iyang pagkatao iya nang gipuy-an ang kaubuton sa Dios no sa dihang giingnan siya ni Anghel Gabriel nga mahimo ka nga mga anak ka manamkod ka ug mga anak og lalaki ug ganlan mo siya Jesus unya ando matud pa ni propeta Simeon ug ang imong kasing-kasing lagbasan no sa usa ka konsilyo nga kining duhay sulab ug magmagulanon ka gidawat po na niya dili lang po ingon nga nagbagulbol kung dili mapabsanon nga miingon si Mama Mary sulugoon ako sa Dios matuman dili kanako sumala sa imong puno. Okay? Bino din na lang una sa takutob ha. Ako lang gihapon kini iyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.